Unsaon naman ako niya akong mga text o mga plastiko diri aperte naman yung dagana. Wa mo goy makapildi diri sa kuha. Paps! Oh, tuy. Gana na ning lastik og text mo, Paps, ay! Gaya tabi! Ay isig pang labot ka. Paano mo kay kapanin ka mo tugli mo dito? Naurot mo na ka ba? Pero Paps, dili naman uso lastik og text karon. Sure oy. Lagi! Ang uso ron, damang ug julin. Ni, di ay. Di atay siya nga ani oy. Pero Paps, na ako'y naunaunaan, Paps. Ibaligya na to na. Ay sakto ka tuy. Para makortahan ako ba no? Relax lang ka, Paps, ha? Mangita ako bang malitag text ito, ha? Sige toy. Kani, makortahan man day nino. Banga agin ako eh. Sus! Nga, oy. Di naman di uso ang text karon oy. Din, palitan text nun din. Kaya na ko si Quinta. Ako po. Daga na tumapalitan ni ron. Ay, unsa pa. Mangita din tagalaban. Hala, mutan na tayo na din no. Kung asa siya nagpalit og text. Tara. Ay, naku ng text oy. Yaya, pwede mo mutan na. Uy, dong. Unsa man dong? Asa ka napalitan ng text ni Bukuya? Upalit po doon tami ba? Kini, baligya na napang sila. Kiwa sila kabalo nga. Dili na ni uso. Ay, dong. Palitan na lang niya akong text oh. 50 na lang ni. Patanawas na daw ko si mong text siya. Unsa man ni? Barbie! Unsa pagtunay mo sa kwa? Bayot! Buwang! Gusto mo ginawayang? Awas, sampulan ta ka ha? Hala, gusto gid ay mayang tanong paliton na natutan. Di koy, ikaw ri palit, kay bakla man ka. Karong tana black ayan ti karon. Oo, ay, magpakaway. Unsa man? Paliton niyo, dili. Ah, di me. Imuha na niyo. Anong Barbie ni mo? Oh, Ang bala mo. Uy! Saan ni kagabot dire? gabaligyan mi ni text. Unya Barbie. Unsang isdong ko nga. Umaligya mag-text niya, Barbie. Ewan palitan na, oy! Wagay mi ning palit no. Mga isog biyame. Hilong dyan, inday din. Tan, diri palit sa mua. Mga Power Ranger among text. Kana akong ganahan. Asaman. Sampay mo sa kuwata. Yati, unsa mo kay mga tirada ni mga buang oh. Maintag makakita si Bantoy mo palit ani bay arong kwarta-kwarta ko ba. Paps! Ano yung palit, oh? Matay na kani mga kwarta ni. Kaloko ka. Pasagpag ang 50. Ate ko gani, lam di kwarta oh. Din, bagasan tulit tanan. Balik tulit tanan kay pabirinjir oh. Nah, digin mo magmahaya na, Tan. Pila may palit ninyo ani? Ang bilay mo 50 din. Palito na mo 100 oh. 100? Darka. Unya pasin na niya. Oh, sige. Oh, nangaulog. Paps, kasi natin bayan diya. Ako binangitag mo palit. Ay, naunsa. Ayaw ka balaka. Matik na. Daray mo oh. Kini, kwarta. Matik na. Daray mo oh. May 5. Saan mo ni Paps, 5? Ay, nasigil ka mo. Yung pasin ako. Wala niya. Puri po, yung ginasuwangan niyo. Bahin mo tara din. Daray mo din oh. Para mga bahin ta na. Luwangi pa tara. Para din. Tanawang bata oh. Nagdala-dalag sa kalibo. Dagang kay ko kwarta. Ako sa libo. Kung sa may plano tan, ako'y bahala din. Dong, Alisa! Uy, sama na. Dong, palit ka ni Dong. Napilastik ko Dong. Sama na. Lo, duganan ninyo plastic ko og tiks, uy. Kasi ganahan ka mo palit Dong. Pila man day na. Sa kalibo, imo na ni tanan oh. Kansi man guru ko. Kasi pagkakansin mo, madagan ani oh. Sige, ako na lang paliton oh. Awa din at 100 na mo sa kalibo. Nya, sa may plano, pasi na ta. Oh, relax sa. Uwi na to na. Take sa plastic ko sa iya ha. Daggan na kay kog plastic ko og tiks do. Dula ta Dong. Dulat ta. Sige, dulat ta. Ali. Din, pamilig pamato din. Kanang kusong wayang ha. Matik na. Narao. Kapay mong pamato Dong be. Tara ko. Nya, play na ha. Sige, i-play na. Isa, dua. Oh, isa kwa. Ulan man lagi na hayang na ako ah. Parang ginabot niya ah. Bayad na, bayad. Kasan mo kay mo oh. Oy, kulang ni. Kana tanan dapat. Unsa tanan? Ingon na ko ganina ngaut danay ha. Mag-ingon balikan nang wala man lagi ko kabalo. Ihatag na kapilde na ka. Dili ko oy. Yatag mo na sumba kunti ka. Antigasan man mo eh. Din, kuha din. Andi na. Antigasan man kay mo. Tara din, pasi na ta pasagdisa na. Antigasan man kay mo. I don't take balik to ninyo.